Good morning. Mayang buntag. Viva Cristo Rey! Kana ba? Labang bitaw, pista na to sa barangay, pista sa hinguog, bibo kayo ta. Labaw ni sa tanang piyesta. Ako nag-amot gyud ta paning kamot nga mag-usa ta karon unyang gabi kapistahan sa atong makagagahong nga Ginoo, King of Kings and Lord of Lords. Today, karon nagapuyo ta ni ini nga kalibutan that Jesus Christ is not given ang attention He deserved. Kulang ta sa atensyon. Wala na ito siya tagay o proper attention as the Lord of Lords and the King of Kings. Kini nga mensahe, eksakto nga oras, panahon. Isip mga Kristohanon, we must stand in the midst of turmoil. Kagubot. Pareha sa atong nasod. Di na masabot. Ang mga kurap, dili kapriso. Ang dili kurap, mo'y mapriso. Ngayon sa ka, batanon gi-interview sa TV nga. Unsa may imong ambisyon sa kinabuhi? Ang tubag niya, mag-contractor ko. Ngayon ang aim niya sa iyang kinabuhi, perverted kaayo ang iyang huna-huna. What is God deserve for us as a people? God deserve the best for His people. Unsay best angay nga mahatag sa Ginoo sa iyang katawhan. In 3 John 2 nagingon, minahal kong higala, nagampo ako, nga anaa ka sa maayong kahimtang o maayong panglawas, ingon nga maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Talking about spiritual life, financial life, and material life. Muning gusto nga deserve sa Ginoo nga mahatag ka nato. Nga ma-overcome na ito ang kangit-ngit, overcome darkness. Nga kita mahimong suga, dili muron nga palong-palong. It should be the light overcoming darkness. Joy over sorrow. Nga naatay kalipay. Panahon sa mga kaguol. Saan na nato, Bishop? Magdisod. The next is victory over defeat. Why? Because we are the sons of God. Mga anak mangkata sa Ginoo. Kung mga anak ta sa Ginoo, then we walk as a light. John chapter 1 verse 12. Apan kadtong midawat sa mensahe, misalig kaniya, tagaan sa anak sa Dios. Apan kadtong midawat o misalig, no? Ang uban kusog lang, pag born again. I-repeat lang niya ang akong prayer para ma-born again ka. Dili na diharataman, kung dili ang misalig. Amin batana. Trusting God in the midst of situation and turmoil. Katong nahitabo na to sa Cebu, sa Bugo, or anywhere in the Philippines. Uban ang mga Kristohanon ato, panahon na wala exempted. Dato o pobre. But as a Christian for us, the best ang anaas kanato taliwala sa turmoil, taliwala sa kaguol, mao ang kalinaw nga gihatag sa Ginoo kanato. Amin ba ta ana?
Makita na sa interview, puro kaguol. Why? Because the peace of God wala masurpass all understanding. Nga ang kalinaw sa Ginoo kanunay nga naa kanato taliwala sa sitwasyon, taliwala sa problema amin bataana. If God decides best for us, unsa may himuon nato? Number one, we should walk in obedience and submission to His ways. Obedience, pagka masinugtanon. O pag submitar. Morning lisod karon ang pagsubmitar. Di galing mahiaom sa atong sitwasyon, dili ta submit. If He is the Lord, then we must obey. Ingna yung tapad pag masinugtanon. Isaiah 55:6. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya samtang siya dool pa. Hayahay galing ta dili ta mo sa Ginoo. But the word of God is very clear. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Makakasala ka o dili pagdangop sa Ginoo. Sometimes, dili ta makadangop sa Ginoo sa atong kinabuhi. Why? Number one, because of sin. Hello? Di ka ganahag ampo kay nakasala ka. Di ka ganahag pangiyupo sa Ginoo kay nakasala ka. Humana na, gagihimo sa Ginoo 2,000 years ago dito sa cross. He forgive all our sins, but sometimes we have acknowledged that we are sinners. Meaning in Isaiah 55:6, meaning our relationship with God will grow. Motubo ang atong relasyon diha sa Ginoo, the more we become stronger with God. Usahay nato sa tiliwala sa sitwasyon, problema. Why? Because God wants us to grow in faith atong pagsalig diha kaniya. Dili ta pareha sa tubig nga stagnant, walay kalusutan. Unsa mga klase nga tubig, baho na. Dili ta pwede nga kita magastuhanon na himo tang baho. Naay gospel na ato mabasa. Christ standing before Pilate. Nagbarog siya. Diya kang Poncio Pilato. John 18:36. Si Jesus mitubag. Question man siya ni Poncio Pilato. Ang tubag ni Jesus, ang akong gingharian dili ni ining kalibutana, kung ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako itugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ini nga kalibutan. The principle of this world go against the principle of God. In other words, ang gingharian sa Ginoo which does not follow the principle and the ways of man. Isaiah 55:8-9 nagingon, kaya ang akong una-una dili sama sa inyong una-una, o ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong laraw habog kay sa inyong mga laraw, o ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. The principle sa Ginoo sa iyang pulong should govern
Mo'y mo-govern sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kung naatay kahadlok, sakit, poverty, or even death, kinahanglan nga kini mangutan na dili maoy magpasilabi sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. The reason we have fear, why? Because we don't trust God. Di tagsalig sa Ginoo. Naatoy mga sakit, usay gigamit ni sa Ginoo. For us to suffer nga mahimot ang santos. Dili bilma santos. Fear, sickness, poverty, pobre. Gusto sa Ginoo nga bastante ta sa tanan, amin bataana, dili ta mahimong milyonaryo. But God will supply our needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Ang Ginoo magsangkap, amin bataana. Tanaw ra inyong sitwasyon karon. Atong sitwasyon. Why nga kanunay naata sa kalisod? Because we are not obedient before God. Sige kitudlo nga kung gusto ninyo maging hari sa tanang hari si Jesus, nga ang hari nato mag-supply sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Balik na sago, paghatag sa inyong ikapulo. Inyong tapad, paghatag sa inyong ikapulo. Usa man say nakalisod-lisod ta. Kaya ang atong Ginoo to mas asa 5-6. Mahugtan galing ta. Way lain nga na sa tong utok mangutang. Mangutang ka sige lang kagbalik utang nanasad utang. Sige lang na balik-balik. Wala ay pag-asinso. Amen bata ana. Ambot ka nang mukatol ko ng kamot. Hello? Hello? Ano mo katol mo gina kung di makautang? Kung dili na ito na undangon ang sistema sa kalibutan sa atong kinabuhi, ang atong hari sa tanang hari, God will not open up windows of heaven to pour out blessing in our lives. Gusto ba ninyo nga panalanginan? Lami kaya nga word ang panalanginan, but the responsibility before nga ang Ginoo manalangin ka nato, dili nato paghimuon. We cannot enjoy life. Dugay na ko nagtudloan eh. Paghatag. Kung wala ka magtanom, unsa may mo anihon? You have to plant that seed. Nakaibo ba mo nga pila na ka, ara ba ito si Idna? O, pangutan na si Idna, nag-swildo ba na nako? $5,000 na, di ka swildo. Why the church is suffering? Why? Because we are not in unity. Kusog ta mo husga. Nang iyong Bible, ayaw paghusga. Miski tinuod pa nga nakita nimo sa imong mata, ayaw paghusga. Amen bataana. Glitso din, maritis. Poverty. Kapobrehon. Bisag unsaon na to, nga Lord, panalangini ko, Lord. Salamat. Mablo na lang na imong singot. Di pa katubagon sa Ginoo. If you follow the principle of God, biski dili ka mangayo, ihatag sa imo, amin bataana. But we have to follow this principle. Sugda nato karong adlawa. Amen bataana.
This is the end of ordinary time. New Year ba ni? Di pa. Di pa. Next Sunday and New Year. Magsugod na ta, magbago na ta sa atong sitwasyon. Daghang kay tagbuhaton. A lot of things. Christ reign in Ephesians chapter 1 verse 2 kung magabasahon. Gibutang sa Ginoo ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo og alang sa simbahan. Gihimo niya siyang pangulo nga labaw sa tanan. Pangulo labaw sa tanan, meaning Christ reigns. Pipila lang kasimbahan na nagsaulog na yung gitawag na ito nga, Feast of Christ the King. Ang uban, bago pa nagsugod. Kalibo, nagsugod sila last year, pero dora ka pamilya nag-attend. Why? They are not used to it. Tagaan na itong importansya unsa kagamhanan ng Ginoo sa atong kinabuhi. Pista bitaw, maglitson man mo. Pista yun sa Ginoo, nagangangarata. Wala. Salamat sa mga kaparian. They are engaged with this. We look back history. Ni atong unang panahon, makita nila nga ang simbahan was an image of majesty. Nakita nato mga building ni atong unang panahon, especially now in Europe, in France, in Spain. Church building was so ornate and regal in appearance. Minister garb investment fitting for servants of royalty. Ay mga vestment ng mga gwapo. People itong unang panahon, ang ilang commitment and match in their desire to present the church as a visible expression of God's kingdom. Today, karon, we see a void in the church and society. Pwede na tayo maghimog simbahan today. Murag grahe, no symbolism, and imaginary. Hello? Sigon sa atong makakaya. They cannot express the majesty of the King. Nothing can pass. Unsa may mahatag nato sa atong mga bata. Simbahan murag karton. Ang simbahan nito, the build church, 800 years to 400 years to build a church. Pero karon with good technology, I think we can make it. Amen ba mo, anak? Murag payag. Niya title na niya, Temple of God. Is that the way we see God in His kingdom? Dali sa ato maningkamot kita pag-ayo. Taman sa atong mahimo. Nga matagaan na to glory and honor to God sa atong makakaya. Wala tayong mapasa sa atong mga anak. What really is the church of the King? Majestic church building, basement. Si Jesus ni ani as exact representation of our Father. Ang iyang tahas as a king is rule and maintain peace over all God's creation. Mga anak magata sa Ginoo. Amin ba mga anak?
Nga naman magpadayon ta pagkalabinit. Labanit. Stop that. Thank God. Trust God in everything. Kita mga Kristohano sa gitagaan tag trials o testing sa Ginoo. Mubo ra kay tag sampot. Ma-discourage galing ta. Goodbye everything. Kung na-discourage ko sa pag-alagad sa Ginoo, di na ko ninyo makita diri. But I have that joy in serving God. Na ay kwarta o wala. Mag-apply ka karon sa kasimbahanan, mangutanag pilay sweldo. Kaya ang pastor, ang focus nila pag-eskwela sa anak, dili na ang focus sa Ginoo. This is hard, no? Dili ni basta-basta akong gisulti. Naata sa atong focus sa atong pamilya. Dili dautan nga natay pamilya, amin bata na. But kung malabaw na sa Ginoo ang atong sitwasyon, that's wrong. Usahay ang mga ginikanan, we idolize so much with our children. Usahay din mga bata eskwelahan, mag-away mga bata. Ang mga bata, nagkuha na, amigo na din sila after 2 minutes. Pero ang magiging kanan, nag-away. Kung pwede lang magkinambrasay sila, magkinambrasay sila. Unsay ato mapasa. Jesus is the King overall, whether people acknowledge o dili. In Daniel chapter 7 verse 14, og kaniya gihatag ang gahom, og ang himaya, og ang gingharian, aron mag-alagad kaniya ang tanang katawhan, walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malumpag ang iyang gingharian. Kita-kita na takalibutan ron nakaguliyang. Mag-ampo ta, atong iampo ang ilang kinabuhi. Sila, Lord, ka ng mga corrupt Lord, patya gina sila, Lord. Malunod pa unta na sila tanan. Mauna itong pag-ampo, kayo mo nadala sa tas, kaya bayad ba tag buhis pod. Hindi man na sila mamatay. Barangon ako na sila, barang na. Nangamatay na unta ng mga senador na mga congressman. Barang, man. The Holy Scriptures, kinahanglan nga giawhag kita nga magbasa tag Bible. Ako kundi ko maka-attend og daily mass at Tukos TV. Dito ko mamati og first reading gospel, sounds responsal. After that, kung makanhi ko, dili ko mamati sa TV, mamati ko diri. The Holy Scriptures is full of message of Christ's rulership pagdumala niya. Dili kini damgo or fantasy. It is the truth. Isaiah chapter 45 verse 23 says, nanumpa ako sa akong kaugalingon og nagpakanaog ako og matarong nga sugo nga dili ko bakwion, mangluhod kanako ang tanang tuhod nga nanumpa sa tanang dila. Philippians chapter 2 verse 9 to 11. Tungod ni ini gituboy siya sa Dios ngadto sa kitasan, dapit sa kalangitan o gihatagaan siya ngalan nga labaw pa sa tanan ngalan. Busa mangluhod ang tanan binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta, pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesus Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang atong kinabuhi kinahanglan atong isubmitar kang Kristo.
only reaffirm the scriptures, all things that belongs to God. Ang hinaot ko karong kumuntagon that this is the start sa atong kinabuhi. Nga atong acknowledge kanunay ang Ginoo that God is the owner of all things. Naa sa ato ang Yahweh sa pag-release sa panalangin giyatag sa Ginoo kanato. Wala sa iya kundi sa atong pagka-masinugtanon. Ingni yung tapad, obey God. Mura na ilain. Bisan pag magtumbling pa ko dire. Magsayaw-sayaw. If you cannot follow the principles of God, it will do good right in your lives. Pagka matinud-anon sa pagpangalagan nato sa Ginoo. Yes, sometimes we miss. Pero kung sa'yo, atong buhaton, ask God's forgiveness. Amen? Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Sa ngalan, samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.